Dagan-dagan yun ba? Tipid-tipiron ko ni kay. Dugay na ba kay ko diri oh? Asa ka ni lugar bay? Dihit pa kay tubig diri na pita oy. Pati pagkaon wala, may gani kinay tubig diri oh. Unya karon kay ako ang imnon para matambalan ako ang kagutom mo. Nya kauhapon. Para mulagsik akong lawas ba makabat kita na pugong pagkaon sunod. Karon imnon na ako ni be. Kani, matambalan na niya akong kauhaw karon kani ako una imnon no. Ay ay! Hala! Ibig kay nagtipid kong tubig kay lisod kayong tubig din nahagbang pa dyan na basing napa nito mangita pa ko ba napa na ini wow dili dyan ay kumabalaka ba kung mawala sa kuha ang importante kayo kay God is provided kayo ba kuha na ako ni Be may gani kinapay na bilin. Buingasa dyan ako na pagkatao oy. Tama dyan ay akong pagka-survive diri adapita ba? Kay tagaan dyan kong tubig. Kailangan, hinahinayon ako ni. Isagol ko rin habi. O, di, dagan na kahit tanawon. Tapos, isalod ko ni para dili dyan mausik. May gani kay nakadala kong imbudog. Kani o, plastic bottle. Butang na ko ni tubig, Be. Hala! Hoy! Hala! Malasa pa na nasalad man doon wala man ini pakyasan niyo nakalimot po kukuha ang taklabay alam mo na lang biyanin na bilenderiya na pita mo pa dyan nahulog ang tubig asa na ang pukuha ni mga tubig be ay tama parihason ako do ka bitmaster bay makuha siya sa ugat-ugat sa kahoy tapos pugaon ako to ay turo bright pa dyan ako kuha na ko tubig be diri ako dapita kay naadi ko na yung tubig diri may gani kay bright kay ko makadiskarte ko sa dapitan tubig may gani kay sige kong tanaw sa una sa YouTube bay naadi ko yung tubig diri anak ko noon dili ko maud ng tubig maghimo ko balon-balon diri muagat lang niyo ron dagal na ni mutubod ron dapita diri tiba-tiba di ko sa tubig ani kay uha na biya kay diri kay si Bindi sabi ako diri dapita kabalo di ko ni kay ni diri dapita tubig kay sa una po nakaagi po ko diri dapita 5 days po ko diri pero makasurvive ang gyapon galing lang na si Tindang pero karon ako naman la isa diri wala na jud kahati ug nay tubig diri dapita wa na ko'y kalaban mo ano po'y mga awat sa kuha kay daghang kawatan diri kalibutan na oy tama ra pud nga diri ko dapita iwason sa nako ni Big pait na jud kayo ba la tubig ait na kayo inom na ta ano man yan dapita oy ala wa di tubig bay saan mali wala man ay tubig di ay no choice ko ane dito yung padulong sa ugat ane naisagbot kwaon ako na be mano choice ko ane ibton ang dyan ako ni sagbot kay parihato sa una po kabit master po nabuhat po ni niya ugat ane pungko niya kani daw be pugon ako ni Ben pugon na ako ni wala may tubig ay kaita niya dahil ni tubig din ba kada daw bukong be ewan na dyan kayo ba kani bukong kani murag dagan ni tubig kaanon mabud ni daw wala may tubig ni ay paitang si dali kinabuhi asa may tubig din na bitaw na kayo ba hala saging man siguro niyo binasa na ko ay saging dyan ayo duha pa yung kabugbay may gani kisa kanina bilin diri naala siguro tao diri bagay na may duha ka saging kisa kaniko lisod pug unggoy no hala magkabuinas na ako nga pagkabata saging dyan ay wala dyan ko giago bay may gani kay naluoy sa kuha subo na kay gutom na kayo saging gutom na kayo kauna na ako na hindi na ko patuloy na kayan kalami may gani kay na saging bay wala ba kayo si Bindis na ko dyan na bita wala dyan
Didang, maunsog ako diri ano? Dili dyan ni Mahimo ni, dapat na dyan ko'y pantulak ba tubig kay dili Japon magsakto niyo. Tingala ko, ngano na saging diri rapita. Sato pa, nanay punuan. Sato pa, nanay tubig ang saging. Tama, parihason ako kabit master ba? Ang punuan ani naman ay tubig. So dito ko magkuha og tubig. Matambalan na jud niya akong kauhaw karon. Kay napay pagkaon, napay jud tubig. May tao na akong punuan ani bay. Wow, nakuha ra gyud nako ang bani sa saging. Dugaya din ako nakalukat sa bani, oy, magay nakadala ko gamit. Karon kay makainom na gyud ko kay uhaw na kaayo. Karon ako na ning lugiton sa tunga aron makakus ko og daghag tubig. Saging, saging, tubig, tubig, lami kaayo. Makainom na gyud ko aning daghang tubig. Wow, hala, daghanag tubod sa bani oy. Bites na siguro ni makainom na jud ko ani. Wow, fresh na fresh kaayo. Swertiha jud na ako na pagkabata oy, kay para sa ingani o. Nakaimbento ko og tubig. Kay 6 days na baya ko dire nya, wa na pay ko katuod sa mong balay, lahi na ani oy. Mao nang maning kamot jud ko dire kay wa jud maka-rescue sa kuha. Nya karon mag-inom na kog tubig aron masudan akong tiyan, nya mangita na kog pagkaon. Saging, saging, lami kayo! Si Didang maniyo! Hala, pagkabuhinas ako ang pagkatao! Ay! Didang! Ay! Uy, Art! Naalagi ka diri, Art! Hala, bisag asa ko no, naagi hakbon ka ba? Nagsuruzonan ka sa kuha? Maalay ko pa! Pila na di kakadlaw diri ako magkinakaw na diri! Nga, 6 days naman kani ko diri, Hala, si Didang! Nasaag po day ka! Oh, nasaag jud ko diri, ay katuod kag asa ni Dapita? Wala ba ya, Didang? Sa ato pa, nasaag po day ka diri, ay pila na day kakadlaw diri, 5, 6, murag 7 ako diri kabuk! Minsan 7 ka buok, 7 days siguro. Murag mauna, murag 7 days ako diri! So sa ato pa, nauna day ka diri, ano? Oh, unsa na imong gigunitan, Didang? Kani unsa ni? Tubig gud ni Art, daghan kaayo no. Hala, so ikaw nakakuha day sa punuan day ani no? Hala, nakakuha po lagi kag bunga sa bani, ay katagi ko Art B. Kani, ihatag to nin ako. Nyawata ka balo, pila ta kaadlaw diri Ako na ni tagay sa imong tubig be. Kay uha na po kayo bay, kay na ko sig pangitag tubig ba? May gani kay naka. Wala pa man gani ko nakainom og tubig. Tunga ragot ta daghan bitaw kay na. Ulita po nimo oy. Mangita ragot ta saging diri dapita. Sige na good Art, aron makumpleto na akong adlaw karon makakaon na ko niya makainom. Sige na good Art, please. Dili ko mangatag, paningkamot ug mo. Mangita ra kog tubig diri dapita oy, makadiskarte man ko kay laki man ko. Sayang imo pagkagwapo Art kung dili ka manghatag. Gwapo ba day ko? Ikaw ra dyan nakaingon sa kuha nga na Didang ba? Gwapo bitaw ka Art, nyang imong ngipon kompleto pag yun nyang imong panlawas, tama-tama rapod. Inon, dili mo po na ako ma-felix ako ang kaugalingon. Kay tama man po, gwapo po ko. Tapos tama-tama na akong lawas. Unya, akong ipon kompleto pa dyan. Nya Art, musugot ka o dili? Tay sa din nga, ako sa i-classify o i-multiply lang ako. Tama ba na yung mali? Ay tama, sige. Ingani na lang Didang. Paim na ko ng tubig be. Tapos, tunluan di ka kay katuon man ko diri napita sa diri exit. Wala man ko nasaag. Pag sure oy katuod jud ka diri Art. Ayoy, kadbala mo kung asa dapit ang ulian nato diri Nagatik-atik ra mo gusto mo nga si Bindis ko nasaag diri Ala sige ay, katagan ta kaaning tubig niya tudloan pug ko nimo pauli. Kana! Ayos! Ambi na yung tubig be! Dali, Didang, dali! Sunod-sunod sa kuha kay basi masaag ka, mabianti ka! Dali! Yes, sige Art, makauli na jud ko ani ay kay gipangita na biya jud ko ni mama. Dali, Didang! Dili, Didang! Ay sa Art! Ay, sige, lingi!